Nakig-alayon ang ubang pribadong institusyon sama sa ospital o eskwelahan ngadto sa lokal nga panggamhanan sa pagpahigayon sa citywide shake drill. Sayro na to ang dugang detalye pinaagi ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Yes, Real, dakong tabang ang hugot nga pagsuporta ingon man kooperasyon sa mga pribadong sektor alang sa pagpangandam sa lokal nga kagamhanan sa The Big One. Ospital ang dampanan panahon nga dunay emerhensiya. Apan kung mahitabo ang The Big One o hilabihang kakusog nga linog, posibleng dili usab kini makalikay sa epekto. Busa, hugot ang kooperasyon sa San Pedro Hospital sa pagsalmot sa citywide shake drill, kini aron hugot kining mapangandaman. Usa sa maposibleng mahitabo, ugaling mutayog ang kusog nga linog, mao ang sunog. Busa kini ang usa sa senaryo sa maong ospital kung diin gipangtabang ang daghang pasyente nga natrap sulod sa building. Kalakip usab sa senaryo ang pagresponde nila sa tapad nga universidad nga mao ang San Pedro College kung diin dunay mga natagakan og debris gikan sa nahugno nga building human sa kusog nga linog. It gives us a good signal, ma'am, no, nga nag-participate ito ang private sector nato na nagatabang po sa disaster preparedness sa city. Usa ngadto sa duha ka higayon sa matag tuig, nagapahigayon og drill ang maong establisimento. Kini aron mahanas gayud sila panahon sa pagresponde sa mga dagkong hitabo. Gipaniguro usab nila nga sa maong drill dili maapektuhan ang ilang normal nga operasyon. We have instructed them before the drill. We situate that there's somebody who left there sa hospital, sa patients, to care for the patient. So it's not all of them that are here. We should do the first in the hospital to conduct drills because hospital is very difficult to conduct drills because considering the patient, the real patient admitted in the hospital. But God is good with the help of sisters, support of sisters. We already conducted this for 7 times already. Real natapos ang kinatibuk ang drill dinhi sa Dakmen sa Davao no kaganihang alas 12 sa udto o giling nga nagpahigayon og meeting ginsakpan sa CDRRMO o sa lokal nga kagamhanan kini aron na mahatag nila ang ilahang assessment ug karong higayon na kirangtak na ato makauban ang enkargado sa CDRRMO nga si Sir Fred Baluran. Sir, may hapon na atong sayron kung unsa ba ang inyong assessment sa gipahigayon nga drill karong adlaw. Ang atong may hatag nga assessment nato sa atong himong activity ganinang buntag, no, isa very overwhelmed siya, and then nakita nato isa ang very active participation sa publiko o very inspiring, no, in part sa amo ang taga City DRRMO. Sir, napamamoy nakita nga kakulangan kung asa pa ta angay nga mag-improve. Yes, natay gamay pa nga mga kakulangan, no. We need to increase our capabilities, no, in order to address sa mga large scale na incidents. Just like we need to increase our communications, no, kay ganina nakita nato in fact okay naman siya, well and good, pero need pa to improve, no, especially kung na mga dagko nga mga incidents. Pasabot ba sir, nagkinahanglan pa ta nga magdugang o gagamitan dinhi sa atong Dakmen? Yes, we will not stop increasing, no. We will not stop upgrading our capability, no, sa disasters. Kay makita man nato there are mga equipments nato nga naga-deteriorate na pod, so we have to change it to a new one. Sir, nakita na mo kaganina nung mitambong pod si Acting Mayor Baste Duterte. Unsa ang iyang gisulti, sir? Yes, actually naa si Acting Mayor Baste. So nalipay sad mi nga naa siya dito, and then nakita niya kung unsa gyud ang pag-perform sa mga tao, sa mga responders nato. So nalipay siya, nakita niya nga very active day ang aduna day mga responders. Nakita niya nga ang Davao City sa in fact prepare for sa mga kining mga incidents, no. And at the same time the activity is naga-monitor po ang atong Halangdong Mayor, no, sa sa atong gipatigayon kaninang buntag. Okay,
Okay, sa katapusan sir, unsa ang grade na atong gihatag sa drill nga gipahigayon? Kung ako'y iparate, no? So, since na we need to have a room for improvement, so mahatag na ko nga rate na mo kanina buntag siguro sa way pabor-pabor isa 7 to 8. Dagan kayong salamat, Sir Fred Baluran, ang enkargado sa CDRRMO. Balikan mo, Real. Okay, dagang salamat Sheila Vergara Rubio.